Istoryang kahayupan. Bisaya Horror Stories. Ako di ay si Gilbert. Gusto lang ito na ako isugid sa inyo ha. Ang ako ang nasulayan nga nakikita gid ko mismo sa lugar kung asa ko nagtrabaho. Panghitabo kini nga talag sa unra kaayo nako nga nasulayan. Ug mao kini ang ako ang istorya. Usa day ko ka waiter sa usa ka restaurant atong panahona nga nag-offer og cook to order nga mga putahe. Sa akong pagpanarbaho, naagi na usahay makasalamuha ka og mga customer nga nailhan na nimo tungod sa ilang sasigig balik-balik ug makafamilyar na ka sa ilahang mga panagway ug postura. Nahog ug suki gyud sila nga customer. Permero kini sa akong duha ka tuig nga pagpanarbaho, naami nasuki sa restaurant nga usa ka pamilyahan. Naka-familiar na gyud mi sa ilaha kay halos tanan nga mga adlong Domingo sa kalendaryo naagid sila mag-uban, mangaon kini sila nga magkuyugay gyud. Lipay kayo silang makita permi nga nag-uban og pangaon. Kita kayo sa ilang panagway ang katamis sa pag-uban nila. Makaana na lang kag kanindot sa ilang pagpinubanay kay kumpleto gid sila. Syempre kami sa restaurant nakahibalo na mi sa ilang putahe, ilang pang-orderon. Di na mawala sa ilang order ang calamares, pansit bihon, bulalo, ug ang special request ay lang lula nga mao ang sikwati. Dili gid na mawala ang sikwati kang lola kay paborito daw kini niya. Bisan pa ni udto, muinom kini og sikwati. Kahibulungan lang kaayo kay magsikwati kini og udtong dako. Kanindot naman lang gid nila tan-awon. Pila ka buwan ato, nakabantay ko ug di lang ako, hasta pud ako ang mga kauban. Na kung mangaon sila na pamilyaha, di na kayo ingon nga daghan. Usahay, makapangutan na pagali ko kung asa ang uban nilang kauban sa pamilya. Ang uban daw, busy na ug ang uban sad, milarga na pud ug doon na daw kini mga lakaw. Pero lipay gihapon kayo mi, kaysa amuha gihapon sila magkaunan, tagahuman sa ilang Sunday na church gathering. Doon na isa ka Domingo ato, nga nag-duty ko og medyo uwan-uwan atong panahona. Kung napagilo pressure area pa pud ato. Ako nga nagpaabot sa mga musulod unya sa restaurant, nagtrapo sa ako sa mga table, unya galimpyo sad ko sa mga baso, kutsara, ug mga serving plate, kay mingaw pa man. Ako pa usa ato na waiter atong orasa, kay duda nako. Nangatanggong tong uban ako nga mga kauban, kay di bundak nagsugod ang uwan. Sa akong pagtrapo-trapo ato, nakabantay ko sa table sa may unahan, nga doon na kini usa ka babae nga nakaputi. Tigulang na kini, unya sa akong tan-aw, makaingon gyud ko nga edad-edaran na, kay tungod sa gisuot ni ini nga terno, o pang old-fashioned gyud nga iyang style nga gisuot. Gilugod doon ako ang mata, kay base na mata lang ko ato sa akong nakita, ug wa gyud ko masayop, babae gyud kadto nga tigulang na. Akong giklaro ang naa didto, ug nakita nako nga si mama day kadto. Ang lula nga uban sa usa ka pamilyahan nga magkaunan sa restaurant. Dali-dali na kong gibutang ang akong gitrapuhan ug miduol ko gamay adto ug gisinyasan ako siya. Miduol ko ug nakigstorya ko ug nangutana dayon ko sa iya kung magpahimo ba siya og sikwati. Milingi ra ang maong lula kanako ug mitando siya. Pasabot, magpaandam gid ay siya. Dali-dali kong mi-order adto sa kitchen ug niingon nga naang kadtong suki nato nga nagpahimo og sikwati. Ug dayon, mibalik ko sa dining area dapit aron i-entertain si lola. Sa akong pagbalik, wala na ngadto si lola sa table ug ipangita nako siya ug tuwa siya sa may bintana na dapit ug tanaw-tanaw kini sa may gawas. Miduol ko kang lola ato ug nangumusta ko sa yaha ug wa kalikay nga nakapangutan nako sa yaha kung asa man day ang uban niyang mga kuyog ug kung ngano pod nga nagunusara ra siya karon. Mitubag si lola sa ako na may unta ko no mubalik pa sila. Mauto nangutana ko sa yaha kung asa man di ay sila. Wala kini mo imik o gipadayon niya ang pagtanaw-tanaw sa palibot. Sakto pod nga nanawag na ang taga-kitchen sa gi-order ni ini
ug miingon ko kang lola na kuhaon sa nako ang iyang gi-order na sikwate. Pagbalik na nako ato, giserve na nako kang lola ang sikwate sa iyang table ug dayon gibiyaan na nako siya. Tan-aw nako kang lola, masulubon kayo siya og dagway. Di ba ka tungod kay wala ang iyang pamilya miuban sa iya ha? Nalain baka siya na lang usa ang maadto sa church nila? Pero wala na lang nako siya pangutan na ato ug ipasagda na lang nako. Kay basin sunod di ay uban na niya ang iyang mga pamilya. Nabaling ra pud akong unahuna ato, dihang naanay uban nga mga customer ang miabot ug mihunong pod ang ulan ato, maong midagsa gyud ang uban nga mga mukaon. Unya, nagtake na ko sa mga customers order ug mga request. Nawala na sa akong unahuna si lola ug wala na ko nakabantay nga milakaw na day siya ato. Gihipos na lang nako ang giimnan ini niya nga tasa ug dayon limpyo sa lamisa ug sa bangko nga iyang gi-occupy kaganiha. Sunod si mana ato, wala na ko makabantay kung naabato sila na pamilya, kay milib man ko sa trabaho, kay nag-attend ko og bunyag, sa layo pagid nga dapit. Unya, dala na pud bakasyon ako. Maong pagkasunod si mana nasad ko, nakasugat na sad nila. Atong time ang mga anak nasad ang naa, ug medyo di kayo ko ka-istorya-istorya sa maong anak, kay may pagkaseryoso kaayo kinig aura. Ug nahibulong lang ko, nasa table nila, nga si ma'am na pud ang magul-anon kaayo og dagway. Wala na lang ko mangutana ato sa ilaha, kay basi na ay giagian lang na problema, o kahibulungan lang na pirmi man unta mauban si lola kanila nga mukaon, pero karon nganong wala man. Pagkaugma ni ana adlong Lunes to, himingaw jud kaayo tong panahon na, kay ang uban mangaon pa ari pas bandang gabi pa. Buntag to sa mga alas 10, dihang gatrapo ko sa mga kutsara, tinidor ug plato. Nakita nako nga naay pasulod sa restaurant. Ato na time, ako rasad usa ato kay sayo man gyud kumuin. Kay ako'y magprepara sa ipang setup ug ang uban ako nga mga kauban manulod na kini nga mga padulong na pud udto. Nakakita na pud ko ato ni lola nga gapaingon siya sa sulod. Ug unya, kita nako sa iyang naong nga naguul na pud siya. Nag-greet ko sa iyaha ug miduol dayon ko og nakigistorya. Sa akong pagkinginabi unta, nahibulong ko na wa gyud kini siya magstorya maski mutan-aw man lang sa ako Ug ang nakapahibulong pa gyud sa ako nga kun ngano mura kini og galutaw si lola samtang padulong kini sa sulod. Basin sa ako ra pud tong pananaw ba. Mawala lang pud nako kayo seryoso ha. Gi-entertain gihapon ako siya ug sa akong unahuna orderan lang nako siya daan og sikwate, kay maura ba gyud ni iyang paborito. Pero nabalik sa akong unahuna, nga Lunes man dayto, nya kun ngano karon pa ni ari si lola, nga dapat gahapon unta to siya uban sa iyang mga anak. Kay wa man gyud motingog si lola sa ako, miadto ko sa kitchen ug miingon ko nga magpabuhat ko og sikwate. Milili ang taga-kitchen kung kinsa daw ang akong serban, nga wala may tao kuno. Siguro, wala siya kakita kang lola. Maong miingon ko nga katuning suki na to nga pamilyahan, katong lola. Mibalik na ko ato sa dining, dihang nakita na gyud nako nga si lola galupad na kini sa hangin ug gatalikod. Ako nga gatan-aw niya, nakuratan ko kay ngano nakakita kog ingon ato. Ug dali-dali kong miatras kay wa ko kasabot kung ngano ingon atong akong nakita kang lola. Kalit lang mihangin og bugnaw atong orasa ug napuling ko sa hangin nga misulod og kalit sa restaurant. Ug dayon, nakakita na lang ko nga miduol na sa ako ang taga-kitchen ug gitapi ko niya kay naada daw ko ng order na ko nga sikwate kaganiha. May ana pa ko nga, si lola, kita ka ni lola? Mikunot ang agtang sa taga-kitchen ug nahibulong kung nganong nangutana ko sa iyaha. Miingon pa sa ko ang taga-kitchen na wala lagi daw tao dihang milili siya sa kananan. Pero nganong ga-order ko og sikwate nga wala pa may tao gyud nga misulod. Nahibulong na kog sugod ato nga kita kayo to nako kaganiha nga si lola misulod gyud to. Pero kalit lang nga nawala kini. Nagpanglingo-lingo na lang ang taga-kitchen ato sa ako ug miingon nga sa sunod ipaklaro daw na ako ang akong gipang-ingon sa kusina aron way sayang sige pangbuhat o gipangkutaw.
Nagpabilin nga blanko ang akong nahuna, nga kung ngano ingon ato akong nakita, o ngano si Lula man ang akong nakita nga nagtalikod kini nga galutaw. May ginhawa lang ko og lawom ato, kay wano ko kasabot sa akong gibati. Samtang kapadulong ko ato sa kitchen, kay akon lang i-cancel ang sikwati. Og nahuman ang adlaw sa akong duty ato, nga naagihapoy katingala sa nahitabo sa ako pagkaganihang buntag. Nauli pud ko atong adlaw, nga naagihapoy pangutana sa akong kagalingon, nga kung ngano, nga nakasugat ko ingon ato nga panghitabo kang lola, nga nawala lang kini og kalit sa ako ang pananaw. Pagkasunod adlaw na ni ana, nakita nako ang usa sa mga anak ni lola, uban sa iyang mga anak ug mikaon kini sulod sa restaurant. Lipay pa kayo ko ato, kay lagi nibalik silang sir ug ma'am, pero nahibulong ko sa dagway ni ma'am naguol kaayo siya ug gahila kini samtang galingkod sa bangko nga naka-reserve og unom ka tawo. Mibarog si sir ato ug mi-order sa amoa og pagkaon. Mipaila kog balik kang sir ug siya mismo naka-recognize ako ug nakaila siya na usa ko sa mga waiter sa restaurant. Miingon pa ko ato sa ilaha og welcome back ug migreet ko kang ma'am nga nagwave lang sa kamot. Padulong na unta ko mangutana kang sir kung asa day si lola nga katong mag-uban-uban sa ilaha. Kalit lang miingon si sir sa ako napasensyahan lang daw si ma'am nga naghilak sulod sa restaurant, kay naghinumdum lang siya sa ilahang mama nga duha ka semana nang mibiya daw sa ilaha. Namatay daw kini sa kaguol ug sa gitago-tago niini nga sakit ug ulahin na nila nahibaw-an kay milarga sila ato sa lain nga dapit. Ang pasabot ni sir, si Lula di ay ang katong mag-order og sikwate sa restaurant. Nakapanladok ko sa ako ang laway ato ug nahunong ko kadiyot sa akong pagigistorya, kay wala ko makatuo nga pila pa ganito kaadlaw nga nakita nako si Lola nga mianhi sa restaurant ug nagpakita pa kini sa amoa. Naka-feel yun kong bugnaw sa ako ang lawas pagkahibalo sa nahitabo kang Lola ato. Sa ato pa, kalag na lang da ito ang katong mianhi sa restaurant. Miginhaw ko og lawom ato ug sa akong nahuna, gibalikan lang siguro ni Lola ang mga lugar nga nang malipayon siya uban sa iyang pamilya. Mao siguro, kadtong adlaw nga kaditang siya gawala sa restaurant, mao na pud ito ang adlaw nga gidawat na gid Lola nga wala na siya. Hinuon, si Lola wala na pud magpakita sa ako Sukad nga silang ma'am ug sir, magkaunan gihapon diri sa restaurant nga akong gitrabahoan. Gihilom na lang nako ang ako ang nasinati, aron di pud ko makahato og kahadlukan sa uban nga mga staff sa restaurant nga akong gialagaran atong panahon na. Di na lang pud nako isulti kung asa, basta ilado siya nga restaurant. Ug diri na lang kutob ang akong istorya ug daghang salamat sa pagpaminaw ug pagbasa. Adios mga kaistorya ug mayong adlaw kanatong tanan.